matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pitsa 24 ni buwan sa Abril, ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Gregorio Tillots Memorial Hospital, mas dako na ang clinic laboratory. Lungsod solusyon sa Iligan City gipresentar sa Normin RIP 2025. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos gusto nga himuong malungtaron ang pagbaligya sa 20 pesos nga kilo sa bugas hangtod sa 2028. European Union nagpadala og halos 200 ka mga observers alang sa 2025 nga midterm election sa Pilipinas. Congressman Paulo Duterte may bisita kang former President Rodrigo Duterte sa ICC Detention Facility. Sa gawa sa nasod Istanbul, Turkey gitayog og magnitude 6.2 nga linog. Balita sa kinabuhing Kristohanon, USCIRF nakataho og grabe nga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sa India. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mas dako na unya ang clinical laboratory sa Don Gregorio Tillots Memorial Hospital, human gihimuag bag-o nga laboratory ang hospital. Sumala pa kang Maria Lourdes Tan, ang medical technologist 3 sa Chief Laboratory, gawas nga gamay ang daan nga laboratory sa hospital, dili kini haom tungod usa lamang ang ilang sink. Ang ayan sa laboratorio nga adunay sink sa matag section, dugang pa niya nga dugay na nga ingon ini ang ilang sitwasyon. Sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao, gi-renovate aga pipila ka mga buhatan og kwarto sa hospital, samtang gitukuran usab og bag-o nga mga buhatan ang mga departamento sa hospital sunod sa standard sa Department of Health. Ang pagkahuman na lamang sa clinical laboratory ang gipaabot aron nga maka-apply ang Gregorio Tillots Memorial Hospital og level 2 accreditation sa Department of Health. Mainumduman nga gibalik kaniya to sa level 1 sa ang kategorya sa hospital tungod sa daghan ang kulang nga mga gamit og wala masunod dinhi ang standard sa niaging administrasyon. Sa tulo ka tuig sa administrasyon ni Siao, gianam niini og kompleto ang kakulangon o gisunod ang requirements sa Department of Health. Gipresentar ang Project Lungsod, a link up of geomatics and social science research for development of smart cities sa Iligan. Inisyatibo kini sa Department of Science and Technology nga nagtumong sa paghimo sa Iligan nga usa ka maalamon, malungtaron og ligon nga syudad. Nakasentro kini sa bag-ong solusyon sa syudad sa pagdumala pinagi sa teknolohiya og kolaborasyon. Kabahin kini nga proyekto sa usa ka paningkamot nga pagpalambo
kon mapalambo ang iligan isip usa ka smart Indostropolis sa Southern Philippines. Sa Smart City Command Center, ang Resilience Innovation Hub sa iligan gihimo ang mga kalihukan sa Project Lungsod Lakip ang paglusad sa Township Innovation Management Application kon TI Map. Ang TI Map application nga gihimo ilalom sa Project Lungsod o gidisenyo aron sa pagtabang sa pagdumala o pagmonitor sa mga innovation o kalambuan sa syudad sa Iligan. Sa kinatibukan, ang Lungsod Solusyon sa Iligan City usa ka komprehensibo nga pamaagi sa pag-uswag sa syudad nga nagamit sa teknolohiya, panuki-duki o kolaborasyon aron makahimo og mas maalamon, lig-on ug malungtaron nga kaugmaon alang sa syudad. Samtang gidaig sa DOST ang LGU Iligan City sa pagpatuman sa programa sa ahinsya. Alayon ang kalihukan sa Northern Mindanao Regional Innovation Program and Exhibit 2025. O karon sa balita sa kauluhan, target sa Department of Agriculture ang pagbaligya og 20 pesos nga kada kilo sa bugas hangtod sa 2028. Kini ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ahinsya nga himuong malungtaron ang pagbaligya sa baratong bugas. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nga sa inisyal nga plano hangtod sa Disyembre nining tuiga ang himuon nilang pagpamaligya karo sa baratong bugas o pwede ang palugwayan hangtod sa Pebrero sa sunod nga tuig. Gisulti ni Laurel nga nauyunan og gipahigayon nga panagtigom kagahapon nga dawa kauban ang presidente nga napulo ka kilos baratong bugas kada semana ang pwedeng mapalit sa mga taga Visayas o 40 ka kilos kada bulan. Na desisyonan sumala pa niya nga ang Visayas ipatuman kung sa Visayas ipatuman ang pilot implementation sa programa tungod kay mas daghan ang nanginhanglan sa barato nga bugas. Sumala pa sa kalihim sa wala madugay na uyunan nga ipahigayon sa tibok nasod ang pagpamaligya sa 20 pesos nga kada kilo sa bugas. Gisiguro usab ni Laurel nga adunay paigo silang stocks o pundo nga bugas sa Visayas region lakip na sa Iloilo City. Sa kinatibukan adunay 358,000 ka toneladang bugas ang anaa sa ilahang nagkalain-lain nga warehouse nga gikinahanglan nga usab kining ipagawas tungod kay panahon na karon sa ting-ani. Nagpadala ang European Union og halos 200 ka mga observers alang sa nagsingabot nga piniliay sa Mayo 12. Sumala pa sa European Union Election Observation Mission nga gipanguluhan ni Chief Observer Marta Timido. Ang ilaang mandato aron i-assess ang proseso sa piniliay sa Pilipinas o mosunod kini sa konstitusyon sa nasod o international standards. Nauna anang gipadala ang kinatibukang 72 ka mga observers samtang nakatakda usab nga moabot dinhi sa nasod ang dugang nga kapin sa usa ka gatos pa ka mga observers sunod sa mga semana. Gihatagan og katinawon usab ni Timido nga dili lamang sila niya sa Pilipinas aron na susihon ang mga resulta sa piniliay o aron mamahimong legal ang proseso kundi aron obserbahan og i-assess kung girespetuhan ba o dili ang international standards, konstitusyon sa Pilipinas ug ang mga balaod nini. Nakatakda usab nga ipagawa sa European Union observers ang ilahang assessment sa mga mosunod nga bulan kung asa magsugyot sila og mga suhestyon kung unsaon nga pagpahapsay pa ang pamaagi sa pagpahigayon sa piniliay sa Pilipinas. May bisita usab si Davao City Representative Paulo Duterte ngadto sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kasamtangang nakadetain sa detention facilities sa International Criminal Court. Pagkahuman nga nagkasultihanay sila sa iyaang nakadetining amahan, gipakigsultihan usab niya ang mga supporter sa kanhi Presidente o giparangat niya ang mga pagpasalamat sa kanhi Presidente sa padayon nga pagsuporta ngadto kaniya. Sumala pa sa kongresista nga daw dagway sa pagkamayor
karon ang kanhi presidente tungod kay mas naatiman sumala pa niya og maayo ang iyang amahan samtang ana sa sulod sa detention cell. Kung mahinumduman nga gitugutan sa Kamara de Representantes ang travel clearance sa kongresista aron mo biyahe sa 16 ka mga nasod lakip na ang Hong Kong, usa ka administrative region sa China. Gilangkoban kini sa People's Republic of China, Malaysia, Indonesia, Republic of Korea, Japan, Vietnam, Cambodia, United States of America, Australia, United Kingdom, Netherlands, Germany, France, Belgium, Italy ug Singapore. Una na usab nga may bisita sa Netherlands si Vice President Sara Duterte, pipila ka adlaw lamang dihang naaresto ang ilang amahan niadtong Marso 11. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gitayog sa magnitude 6.2 nga linog ang Istanbul, Turkey. Sumala pa sa emergency services sa Turkey nga dunay gilalumon kini nga 6.92 kilometro sa nasong linog. Nakarecord usab ang epicenter nini sa kadagatan sa Marmara sa Silver Area. Mukabat usab sa 151 ka mga tao ang nangaangol tungod sa nasoy nga paglinog. Dili usab moubos sa 50 ka mga aftershocks ang natala sa mga otoridad. Kumikan sa nasong insidente, nagkanselar ang mga otoridad o mga klase sa mga tulungaan sa naasoyng dapit. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa US Commission on International Religious Freedom nga ibutang ang nasod sa India ngadto sa listahan sa countries of particular concern. Ang rason mao ang pagkataho sa mga pagpanglutos nga gibuhat ngadto sa mga Kristohanon tungod sa taho nga nagpahigayon ang mga Hindu nationalist og vigilante violence, pagpangguba sa mga tigumanan o pagpangdagit ngadto sa mga Kristohanon. Tungod sa grabing pagpanglutos nga nataho sa nasod sa India, kini ang ikaunom nga tuig diin nagkataas ang kaso sa nasod kabahin sa Kristohanong pagpanglutos. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon gyapon nga makaapektar ang intertropical convergence zone sa mga dapit sa southern Mindanao. Sterless ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Zamboanga Peninsula, Socsargin, Davao Occidental, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi ug ang ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gyapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa gitawag nga intertropical convergence zone og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:37 ug mosahop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonoy. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.